Dakbayan sa Talisay aduna nay kasakyan gikan sa Dakbayan paingon sa Cebu City. Lain-laing mga safety measures ang gipatuman. Si Lian Sinkulan sa report. Sugod kagahapong adlaw, may biyahe na kini mga modern jeepneys. Gikan sa Dakbayan sa Talisay paingon sa Dakbayan sa Sugbo. Adunay tag 5 ka mga units sa modernized jeepneys ang nanukad sa mga stopping point sa barangay poblasyon ug Tabunok. Matud sa hepe sa City Toda nga gisunod niini ang ruta sa mga POJ sa Dakbayan sa Talisay. Balik duha ka ruta ang ilang gisunod nga ruta is ang katong existing nga ruta sa POJ dinhi sa Talisay kining 41D ug ang 42D. Kaganiha, ubay-ubay gayud nga mga pasahero ang nagatang sa mga stopping point aron makasakay. Apan sa dili ka pa makasakay, gisiguro nga magsulob sila og face mask ug makuhaan sa ilang temperatura. 14 lang ka mga pasahero ang pwedeng makasakay ning maong sakyanan ug aron mapatuman ang social distancing, gibutangan gayud og marka kung asa lang pwedeng makalingkod ang mga pasahero. Ni kuan gid sila sa social distancing. Ni follow gid sila. Asa di ka padungan? Sa kuan sa Cebu City sa may Plaza Independencia. Para Work. Gikinahanglan usab nga musuwat ang mga pasahero sa ilang pangan ug ang ilang contact number isip kabahin sa health protocol. Part na siya sa requirement sa LTFRB, part na siya sa ilang health protocols nga kada pasahero kuha ag manifesto og contact number. 11 pesos usab ang plitihan niini sa first 4 kilometers. Gikan usab sa alas 6 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ang biyahe niini. Uban Renate Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bista.